Hey no, maipit pa yak ka. Mo na ni siya karon ato nining ipang arrange. Kay nagkalat ta diring dapita. So, hi guys, maayong buntag. So, hi guys, ato ta karong gawas ug mao ni ang sitwasyon sa gawas. Wala jud kay forever na makit underway kay sa mga nag-PM sa ako, by the way, wala jud koy maihatag kay kita o wala jud mga tao sa gawas. And wala po diri chismis sa Amerika, dili uso diri ang chismis. Uso diri ang pakabuhi. And muna na siya, na-check na nato atong mailbox. Uy, ano na ba? Uy, huwag natin nadawat na coupon. And as you can see, kanang mga papel-papel diha is mga ads na siya sa atong store. So tamong mga naka-sale karon kay Black Friday. So tamong yung mga sale, no? Ang kwarta la jud ang pamilngon. Okay, so mao na siyang coupon, ato na siyang hipuson. So nagready na ko diring dapita para sa akong vlog unya na ako'y samukan diri nga bata. Maayo jud ko snuto ng bugan pero pagpasensyahan na lang nato no kay ato mga anak. Inana ka busy ang akong life, guys. Oh my goodness, anak pa more pero okay ra na. Caribals lang. By the way, this is Rosella, my second baby Charlang. So hi guys, so karon ubani ko niyo pag arrange sa aning atong mga na kupon na pod, no? So mana ni siyang sitwasyon karon nato og natay usa ka bata nga si Paton dire. Rosella, come out. Come here. Hey no. Maipit pa yak. Mo din akong nakupon katong nilapay nga adlaw, no? So ato na siyang i-arrange. So na pinisad siya, maupot ni nakupon ko ni siya. Pangpahumot ni siya. Pangpahumot ni. O lagi pangpahumot. Essentials oil. Isaksak ra nimo og asa nimo gusto kuanon kanang gamiton sa kusina, sa kwarto, sa sala or etc. So mo ni siya. So free ko na lang pud ni siyang nakuha after coupons and everything. Sure. So muna na siya, i-arrange sa nato og yes, gini mo nang putahanan sa akong coupon na pod. Nagpag-o na pod ko. Muna siya. Oh my goodness guys, akong gikwenta ni tanan ng mga toothpaste. Oh my god, mga 200 plus na. So nakuha ko na lang ni siya free. O ang uban ani is money maker pa from the store. And lapo pa ko ani sa nag-dumpster diving ba. Oh my goodness. So anyway, ako siyang gilahi-lahi kay naa siya dagko o gagmay nga size, and then nag-recycle sad kog mga box ani kay wala na koy plastic container. So pansamantala isa box sa nato siya sa karton sa diaper nato asa siya ibutang. Kay kapag nanate kwarta palit ta ng container pohon. So inana lang siya kadali, guys.
So natiman ako nun sa mga toothpaste for adults. So diri na punta sa mga toothpaste for kids and toothbrush. So while nagkuan-kuan is nagmata man akong anak, no. So gusto gud niya magpakugos sa ako. So okay ra na. Carry bells lang ana, no. So while ka trabaho ko, kugos-kugos po nako siya. Inaana ta ka madiskarting nanay. Bisag kapoy, hala, grabels lang, madapa mag-smile. Siyempre, mo eksena po ng akong anak kasi Jasmine, no? So, mo ni akong videographer. Oh my goodness. So, dili na jud siya madala og arsa kay bugat na madeni nga mga toothpaste. So, ang sold aning atong container is mga 120 yata ni siya and bugat jud siya guys as in. So, kakita mo ako na jud siyang giduso dito dapita kay dili na madag arsa. So, muna na siya. And that's it. This is Filipina Couponer, guys. And please like, share, and subscribe to my channel. Thank you. So, kini mo ni ang akong nakupon katong nilabay nga adlaw, no? So, ato ni sa nibutang ito sa taas. Wipes.